Mga ga, may adlaw siya na mga kamusta ang tanan. Ya mga buho ta din kuan para sa himuon diri mga sa eskwelahan mga sa barangay. Himuon kining kuan. Compost pit mga basurahan mga pasapan. Lanlain lang kaya na mga eskwelahan. Mga vlog ba mga kay wa tay lain video. Mao nga ato na ni kunik mo tang para makablog ta aron na natin pa-upload sa YouTube. Mga salamat sa mga viewers, subscribers, salamat sa tanan diyan mga. Anta mga kab-kab na itong trabaho karon. Kab-kab sa kab-kab.
trabaho ron dito kapanagat kaya itong pagkaroon 26 bawod lagi ako niya sa mua kamihan yung bawod isot kaya panagat wala sa taglayan vlog kaya itong ano pagit panagat isot pa kaya nga pasalamat sa mga viewers subscribers salamat siya okay mga yung sura